Delta, ako yung Bisaya. Tanaw na ko hod sa mga Tagalog. Tudluan mo niya po kung sa Tagalog. Sa Bisaya, hubad sa parang Tagalog. Sige. Unsay Tagalog sa nganong natulog ka ganina? Ba't na natulog ka kanina? Yun yung Tagalog. Oh. Sa Bisaya, yung Tagalog. Oh, kani. Ba't ka nagatulog ka kanina? Oh, natulog ka ganina mo to. Oh, sige, kanina po kani. Gisalinan ba ko nimo og sudan? Sa Tagalog? Gisalinan ba ko nimo og Inilan sudan? ko na yung ulam ka kanina. Oh, tama. Sige, kani. Dili ko mukaon anak nga sudan. Ayaw ko nang kumain ng ulam. Tama gamay. Oh. Asa man ka gikan? Ganina ra ko nangita sa imuha. Oh. Nasaan ka ganina? Ba't kayon lang ka dumating? Yun. Sige. Ay, usaba. Oh, sige. Hinahana. Oh, Tagalog naman. Sige. Kani. Nganong imo man siyang gihilabtan? Wa man siya nang hilabot sa imuha. Hindi ako marunong na magsalita ng Tagalog ngayon. Kayo. Nganong imo man siyang gihilabtan? Wa man siya nang hilabot sa imuha. Bakit mo siya? Sige. Bakit mo siya sinaktan? Bakit mong sinasaktan yung Hindi. mong sinasaktan? Ano? Hala, gwapa si mong iya bayoy. Asa di mo na nakitaan? Oh. Magandang... Uy, bay! Magandang yung Suta. siyuta mo. Oh. Nasaan yung hinahanap niyon?